So I am seriously considering it, preparing for that possibility. Andam nga magpapili si Presidente sa umaabot nga 2028 presidential election si Senador Risa Hontiveros kung siya ang madesisyonan nga ituboy sa ilang grupo. Gibutyag kini sa Senador atol siyang pagbisita sa Sugbo ning Biyernes, Hunyo 19. Giingon ni Hontiveros nga bukas siya ug nag-andam sa maong posibilidad. Apan gipatinaw niya nga kung kinsa ang makita sa mga surveys og sa mga panagsabot sa ilang grupo nga labing lig-on og haom nga kandidato, mao ang ilang suportahan alang sa umaabot nga nasudnong piniliay. Dugang ni Hontiveros nga hayan makabot nila ang maong desisyon sa katapusan niining tuiga o sa unang quarter sa 2027. Ako si Sara Duterte. Tatakbo bilang Pangulo ng Pilipinas. Shukran. Una nang mianunsyo sa iyang kandidatura si Vice Presidente Sara Duterte alang sa 2028 presidential race. Apan sa pagkakaron, nag-atubang pakini og impeachment complaints o gitakdang ipaubo sa impeachment trial nga sugdan sa Hulyo 6. Butang ang gipangandaman na sab sa mga senator judges. Marinig anumang mga ebidensya, mapakinggan, maaring matanong ang sino mang mga witnesses na ihaharap sa amin both ng prosecution o ng defense. Pasalig sa senador nga magpabilin silang impartial ug makatarungan sa maong pagdungog. Samtang nagpadayon ang mga padaghisgo sa posibleng kandidatura ni Hontiveros, adunay usab mga padayong nitumaw nga mga komento sa social media nga nagtawag kaniya og PhilHealth Queen og communist. Tubag ni Hontiveros nga ang mga akusasyon nga walay basihan, matud niya nga dugay na nga gidebunk sa PhilHealth Finance o Commission on Audit ang paglambigit kaniya sa PhilHealth issue. O wala siya sa maong posisyon sa panahon na hitabo ang giingong irregularidad o korupsyon. So how could I have been part of a graft and corruption issue when I wasn't even there yet? Gitubag usab sa senador ang mga mitawag kaniya nga komunista. All my life, I have been a social democrat, so fighting for reforms through all peaceful and legal and constitutional methods. Samtang human sa nahitabong kagubot sa Senado, mipadiyag si Hontiveros nga may balik na sila sa pagpanrabaho. Mibutyag ang senador nga nakatutok na sila karon sa pagtubag sa mga isyong giatubang sa katawhan, pinaagi sa pakikalayon sa mga ahensya sa gobyerno, civil society groups o sa katawhan. Gusto na naming i-put behind us, i-put behind all of us yung nakaraang higit isang buwan ng gulo. Asoy ni Hontiveros nga pipila sa mga accomplishments sa Senado, human sa ilang gipahigayon nga special session ni adtong Miyerkules, maong pagpasar sa duha ka citizenship bills, duha ka agriculture bills, ug duha ka resolusyon alang sa relief ug rehabilitation sa mga nabiktima sa linog sa Mindanao ug pagpasidungog sa mga responders. Pasalig niya nga sa sunod nga sesyon sa 20th Congress, iyahang iduso ang mga balaudnon sa kababayen-an, panglawas ug economic affairs. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV Cebu.